Gikumpirma sa mga lokal nga opisyales sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang suspensyon ni Cebu City Mayor Michael Rama sud sa 60 ka adlaw. Mato ni DILG Central Visayas Director Rene Bordeos nga ilan ang nadawat ang suspension order gikan sa Malacañang ug gikatakdang ipatuman kini karong adlaw. Ang suspension ni Rama resulta sa reklamo ni Labangon Barangay Kapitan Victor Buendia kalabot sa gayong illegal nga pagdemolish sa Center Island ug street lighting project nga nahimutang sa Katipunan Street dinhi sa Dakbayan sa Subo. Apan si Buendia miingon nga wala pa siya makadawat og kopya sa maong mando ug kung tinuod man kini angay kining ipatuman dayon. Wala pa sab makadawat og kopya sa suspension order ang City Hall apan mato ni Vice Mayor Edgardo Labella nga wala kini basihan. Mato ni Labella nga posibleng moapila sila sa maong kaso.